Sausa ka. Ano para siyang kaagi ka ron? Makining sa kababae nga nagpuyo sa address sa Isabela Negros Occidental. Nga tumatatampo, nagdasangan nga, Gianna. Na si Papa ninyo. Gikuha na gid siya gikan nato. Papa! Mingaon minimo pa. Jana, ihatod kang tiyo nimo ha, nga akong igsuon. Ato lang sa kanila kay dili nagyud na ako kaya nga suportaan kasi mong pag-eskwela. Sige Rama, uy. Nakasabot na ko. Ako pod ma. Maningkamot na lang sad kog ako. Mangita kog trabaho aron mabuhi ko. Asa masad ka pa ingunti? Wasad ko mahibaw day. Tan-awon lang ani day uy kun asa ko daton sa kapalaran. Manimpad lang kog ako. Pasensya na kaayo ninyo mga anak ha. Sakit man alang nako nga magkabuwag-buwag ta ninyo pero dili na gid ako kaya. Ma. Sugod karon, kami na'y mahong inyong ginikanan, Jana. Paeskwelahon ka na magtiwas sa akong asawa. Ang among pangayoon ra gyud nimo nga magtarong lang gyud ka sa imong pagtuon. Ug di magbinuang ha, kay total para imo ra man gyud ni. Oo, tiyo. Salamat, tiyo, ha? Congrats, Jana! Top 1 ka na saad sa inyong klase. Proud kay ko sa imong achievements. Ipadayon na gyud ha? Ingon man usab ako. Makalipay kayo nga nagtarong kagyud sa imong pagtuon. Naiudag ko kay ka-grade sa imong card. 93 pa gyud ang imong average. Oh, grade 10 ka na gyud sa sunod school year, no? Oo, tiyo. Salamat inyo, tiyo, ha? Tiya. Kay kung dili tungod ninyo, dili sa gyud unta ako maka-eskwela ron. Ayaw na nagunahon na Giisip ka na namong anak ni tiya nimo, di ba day? Ay, tinuod na. Waag bayagid mi anak mi tiyo nimo. Maong nalipay mi nga naa ka din namo. Ayaw kabalakan ninyo, tiyo, tiya. Magtarong gid ko sa kong pagtuon, hangtod nga mulampos ko. Bayran ako inyong kaayo din hinako. Day, kabantay ka anang kuanil nga schoolmate nato. Sikat-sikat man na din sa atong eskwelahan kay lagi tisoy. Dakang babay na ibuga ni Ana. Oo. Kabantay man. So, klasa di ay nimo. Kaya kabantay man ka. Ha? Ay! Hii! Hi. Neil? Ay, salamat. Kay kaila ka na ako. So, di na ko kinalan nga ipailapan ako ang akong kaugalingon nimo. Anong niduol ka? On si tuyo nimo? Walang, gusto lang ko magkikamiga nimo. Pwede ra? Friends naman ka. Okay ra. Onya, what if kung more than friends? Pwede ra sad? Pwede ra sad ka ha? Ha? Sa tinuod lang bitaw, agbay ra kung nakabantay nimo Jana. O gabi nimo ganahan kay ko nimo. If ever nga manguyab ko nimo, may chance ba? Neil, malit man ka, uy. Karong pag ganito ni kasulti. Di mo ko ganahan nga mag-usik kong oras, God. Pero kung di ka ganahan ako,
okay ra magyapon. Di man sad ko mamugos nimo ba? Pero ay lang sad ko balibari nga makigamigan nimo. Nganong ako man? Ug nganong di man ikaw? Gwapa ka, niya, bright pa gyud. Di ba day na ako deserve nga makauyab og sama nimo? Neil. Namuha man ka. Neil, ako sa nang una-una, tagais ako time. Okay na dyan, oy. Check your time. Andam kong magpaabot. Ano man ko eh. Hangtod ron na. Dili pagyapon mawa sa una-una nga nanguyab si Neil na ako. Ay, dagan rin pala ibog niya sa eskwelahan. Maayo ka nga. Ako na lang siyang sugton. Tinuod dyan, imo na kong gisugot. O, Neil. Yes! Yes! Basin imo kong pasakitan ha. Dagan na ba ni ibog ni mo din sa tong eskwelahan? Dili, uy. Loud ka dyan. Dito ka pasakitan. Si Neil ka na. O, sige silang mga tao ng barkada nga papay. O, napay pinahapak-hapak niya kung makatawa. Duulo na ako. Neil! Dyan! Niya na ka? Pwede ito mag-istorya? Ha? Naunsa mag Di makaangay magsilos kay barkada ram to na ako. Mo ni barkada? Nga kada katawa mo hapak gid sa mong bukton? Diyan na. O dili ka gusto nga magbuwag ta? Paglikay? Pero dili ko magunahon naglain? Diyan na. Oh, diyan na. Unsa ka man? Nagsige kan lang tanaw ni mong cellphone. Ngano ka? Wala tiyo, uy. Bitaw da. Unsa man, nakatuon ka na. Basig doon na may assignments nga wa pa nimo mahimo. Ibutang sa kuno ng imong cellphone, be. Tingali bayag maka-apekto na sa imong pagtuon, ha? Oy, tingali bayag nag-uyab-uyab ka na, ha? Wala tiyo, uy. Lagi, ha? Ayaw sa good anak. Tingalig madaot ka, anak. Madaot ng imong pagtuon. Tiyo. Unsa naman ang hitabua, oy, dyan na. Nga nung nahagbong ka man sa math, sa may nahitabo ni mo. Sorry, tiyo. Naon sa maka? Nawa ka naman sa imong focus sa imong pagtuon. Tiyo. Pasaylo ako din, tiyo. At hindi kong laing chance, so promise na ako. Dili na ako usbon. Angay lang. Huna-huna ang nagasto ni mo, ha? Wa na namo pamunita ang kwarta namo ni tiyo ni mo aron magbinuang ka lang. Sige na. Hilom na. Sige. At aganti kag laing chance. Og ayaw na biyagin mi pakyasa, ha, Jana? O, tiyo. Karon nga, graduate naman ko sa senior high. Unya, ikaw, grade 11 pa. Manangin lang ko ni mo dyan nga, muwato kong kagayan. So, iba na kong biyaan? Magbuwag ta? Dili, bisag muwato kong kagayan, pero magpabilin gihapon tang uyab. Tigalig makakita kong lain dito. Dili na may tabo, Jana. Mahal ti ka. Mahal sa tikanil. Amping be dito, ha? Sukad lang nga, naada si Neil sa Cagayan.
Panagsa na lang kay siya mo text o butawag na ako. Bahala na lang, uy. Pasagda na ako siya. Dili ko gusto nga madisturbo na padagbalik ako pag-eskwela. Nauli ka na daigigan sa Cagayan? O dyan, o naku isulti ni mo, importante kayo. Oh. Dyan, gipuyog na ako din ang babae nga akong napamabdusan. Unsa? Dyan, sorry kaya. Magbuwag na lang ta. Neil! Sagita, uy. Sakit kayo yung kibuhat din ako. Bahala na, uy. Hindi na kayo pakita niya nga naapiktuhan ko. Ang angay na ko mataga nag-focus mga akong pagtuon. Congratulations, Jana! Top 1 ka na, sad! Salamat, Tiyo. Salamat kayo ninyo ni Tia sa inyong natabang na ako, Tiyo. Dako kay kubutan kabubuton ninyo. Ayaw na gunahon na nalipay mi sa imong na-achieve karon. O karon nga graduate ka na, so may naunaan imong kuhaon nga kurso. Mag 2 years nurse aid siguro ko, Tiyo. O ka na, maayo na day. Wa na si Tiyo ni mo dyan, ha? Gataki sa high blood ang imong uyuan. Iyan na tang hibiyaan. Tiyo! Tiyo! Pasaylo ako ninyo. Nga, dili na nako kaya nga suportahan ka dyan, ha? Nadaon ang among negosyo nga bakery. Labi na gyud nga gi-close kini tungod sa pandemya. Tia. Sige lang, nakasabot ra ko. Dako gihapon kaayo kong pasalamat kay dako mog natampo sa akong igsuon. Kunon sa may naabot sa akong anak ron. Unya, unsa may plano nimo nga wa naman ang ako igsuon. Pauli ko sa amo sa Marawi. Kung maon na, amping sa imong biyahe. Nak, unsa may plano nimo ron? Mangita na lang kong trabaho, maoy. Wa man tayo laing choice. Maning kamot ko aron, natay kabayad sa tong renta din sa tong giabangan, ma. Maayo gani kay nadawat dayon kog trabaho isip sales lady sa usa ka mall. May na lang nga nagi may magamit na kwarta ni mama sa among panginahanglan. Isa naman ang mall, dahil tungkol sa virus. Unsa day? Sa ato pa, mawala di kong trabaho, ani. Ay, ano ang yun? Parehil bitaw to. Paita ba yaw, kamay na lang kayo mong bukas din isudladan. Saman sa mama, ganina naman kung makakita. Pagbangon ako, wa naman siya. Maayo! Day dyan na! Day! Si Manang Intay man ron. Kadingat lang! Day, imong mama naligsan og van! Unsa? Ma! Imo man kong nabiyaan, uy. Ako na lang nag-inusara. Kung wa-out na ka niya si magkailaran mag-utang lang ang kwarta. Para natin kapalit ang bugas. Hindi siguro mata ni mahitabo ni mo.
Sakit kayo pamalandungan imong kamatayon, ma. Ayaw ba ako pasagdi, ma? Bantayin ko sa kanunay. Oh, sige. Dawat ka na isip dishwasher din sa akong karinderya. Salamat kayo, sir. Sige. Sige dayon imong trabaho, ha? Kay daghan o gusto miron. Oo, sir. Hi. Jinggoy de ko. Ikaw? Jana. Usinero de ko rin, he. Nindot tidak kay mas ganahan tang mo trabaho kada adlaw. Kay naam ka. Usuro lang niya ko sa mga apartment, ha? Mag-unsa man ka dito? Laang lang. Unya, lutuan, di ka. Di ka ganahan sa kong mga luto sa karinderya. Jinggoy. Busog ka, uy. Unya, unsa man? Unsa may masay hindi mo sa kong luto? Lami. Jan. Kung manguyab ko nimo, may chance ko. Ha? Bitaw, ang tinuod, ganahan ko nimo, Jan. Ganahan kayo. Basi parehas na ka sa kong ex, ha? Nga taman ra pasalig. Di na ko ganahan nga masakitan pa. Siguro, di pa ka musalig yun kay pag-upa kayo. Pero, hatagan tingag time nga, ila-ilahon kong maayo. Aron makita nimo nga, sincere ko sa kong tuyo nimo. Jinggoy. Mahal ti ka, Jan. O andam kong magpaabot, hangtod nga maluay ka na ko. Jinggoy. Ikaw ba? Nganong nagapas-apas pa magkana ko din, eh? Alangan, be. It man sa Renato ron, pero naakasabay din si mga amigo nagtagay. Huy, Riva! Ay kung isa kong buhaton, ha? Unya, pratika! Ayaw pagbuot sa kung unsa may gusto na kong buhaton. Ay, din. Kung mao madini nga, magsigi ng tag-ingunan, eh. Di kita magsinabot. Amo pag, undangon ta namin, eh. Ay, din. Nakaw na! Paulit na sa inyo! Huban na ta! Ay, din. Kapila na yung uyabay, ngayon mo lang gibuwagan ba eh? Di ko ganag babae ba, eh, nga klingi kayo. Naraan ko ng chilang ba? Karang kamaong musabot sa kong mga lakaw. Di ko gusto nga kuptan ang akong oras. Kung yung yan ang yung style ba eh, huwag magdugay ni mga na ba eh. Ikaw mo ay buang ba eh? Di man ang babae, good? Bajilo. Nanimaho makang bino, uy. Oh, artist di mo eh. Dili na sa ingon nga arte. Nakabantay lang ko nga murag hapit na lang kada adlaw. Seatmate ka ta. So normally makatimaho gid ko no. Unya unsa man? Nakahimo na kasi mong assignment sa sunod subject? Ha? Na day, Venus? O see? Katong niaging semana wa ka makahimo sa duha ka assignments nato. Unya karon wa na sa di ay? Ha, kaish. Gawas na lang ako eh. Oh. Pagbuhat na dayon. Oh. Unya kopyahan na lang ning ako. Sure ka? Huna-hunaon pag ginani mo. Gadagan na bang oras? Sige. Salamat ha. Venus, thank you ha nga. Imuji kong gipasundog. Way kaso oy Hayden. Ay, kabala ka. Ilibre ti kag snacks ron. Sige naman lagi mo kuyo ka ng Venus lagi ba eh? Oo, bay. Kuan mo ka ng makasundog magud ko niya bay sa mga assignments. Unya, sige sa kuniyag tabangan sa mga projects na to. Mao di ay. Maayo kay wa ni mo gipanguyaban. Ha? Aw, gaplano na ko ana bay. Aw mo pa? Hmm?
Ganahan ko niya bay kay inusintig datin. Nya, murag dili kayo maglabad ang akong ukay. Di ba siya parehas ubang babae nga hilig kayong magsigig gawas? Ikabiling ginugbay ba? Unya, ang say tanaw nimo. Sugton ka kaniya? Hayden, Naibaw kong bandungon ko. O layo na siguro ko sa imong gipangandoy nga lalaki. Pero gusto na ko nga masayod ka, Venus, nga lahi ka sa mga babae nga ako nailan. O kung natagan ako ni mong chance, basin ikaw na ang makapabag-o na ko. Hayden, nakalitan ko si mong gisulti na ako karon. Ang tinuod, ikaw pa lang ang unang lalaki nga nanguyab na ako. Oh, tinuod ka? Wa pa ka makasuway o uyab-uyab? Oo, maong hatagi una kog time ha. Ako sa nimo na og maayo. Sige, Venus. Okay ra. Andam ko mapaabot kung kanos ka ma-ready. Unsa, Venus? Di mo na akong gisugot. O lagi. Yes! Yes! Thank you! Hayden, nganong imo mo kong gidadin eh. Ngano? Di ka ganahan? Di ba? First time din mo? Naibaw kong nakirilis ka yung butanga. Hayden. Ikaw pala ka, Venus. Ako'y bahala ni mo. Hayden. Ganina pa mo kang westo-resto riyagot. Noon saan ka? Nakulbaan lang ko. Tingali pumaptos ko pa. Asos, kablak ka eh. Kung mahitabo mo ganyan na, ato tapo yung sa amo. Hayden. Unsa? Mauna. Pila na kaadlaw nga delay ang akong menstruation. Kung mo na, magpalitag piti aron masiguro. Positive ang PT. Mabdos ko. Unsa? Oh, anong hilak mo ka? Hayden, hadlo ko sa reaksyon niya ni ate ug mama na ko. Muon sa ka sila kung mahibaw sila. Mga tubang ta nila. Hayden. Ay, sos. Mauna gyud lagi ni oy. Basta musod mo anang butang ha, dako gyud og puruhan nga dili ka human sa pagtuon. Kay tuwa, namabdos naman. Ma, ayaw na lagod pagyaw-yaw. Og nanong dili man ko magyaw-yaw. Unsa may gusto nimo mo pahiyom ko aning hitabo ah? Ma'am? Ma, akong pasabot ba nga bisan magyaw-yaw pa ka, dili naman na mawa ang kamatuoran nga nagsabak na ni si Venus. Naa naman na. Ang ako lang gusto may bawandong ba kung unsa may plano nimo sa kong manghud nga mabdos naman na. Kung okay ra ninyo, ate. Ako siyang dadon sa amo. At lang may puyo dito. O niya, makasiguro ka na mo do nga okay ra unya ang kahimtang unya sa kong manghud dito sa inyo. Ay, kawala ka, te. Di na ko siya pasagdan. Ikaw ma, unsa man? Naa naman na. Ikaw rin gaingon. Nagko naman na sila. Tinuyuan man na nila. O sige. Sila na bahalag desisyon, ana. Ma. Bisihan na sa kinabuhi sa akong amigo nga soon to be daddy. Gamahay gani ko, bay?
Hinahinuon ko kalingaw-lingaw para sa una. May pagwasudli. Uy, bay, ayaw pagingunaan na, oy. Amaw, yan ni mo, eh. Kaya mo, Abi ba yan na akong nagbago, nagyugada? ambot ba eh? Gimingaw ko sa kong life nga wa pa'y obligasyon. Oh, na. Tama na. Tawag na sad. Ay, kapoy ba eh? Hello? Langga, pwede ka mo uli og sayo para naapoy makaagak na ko din sa inyo? Lisod man ko kayo inaog. Naagot tas third floor din sa inyo. Nya, bugat na nga kuntihan. Panangpid lang ko diha. Langga, mauwa pa ko din sa inyo. Uy, o para ba kumaana din eh? Sige. Lahi ra gyud no? Basta di na takabuot sa tong oras, no? Di gyud hinuon ko muli og sayo bay. Bahala na. Oh, bay, Heidi. Tagay, Albert! Ay! Bay! Saan na ba yun? Hindi na ni mo itong bago ni mo cellphone, gani haram na. Kasi di ba emergency na ay. Ano ba ito? Ganina rin si panawag ni mo. Tupag ka sa daw na ay. Sa muka. Oh! Imo mo gunang gipaong good na. Yay! Aron way sa amok. Oh! Bay! Oh, nga nung karon pa man ka na uli. Ganina ra kong kapaabot nimo. Nya di pa gyud makontak ang imong cellphone. Nga nang di mo. Gida sa ospital si Venus. Ha? Kay nga naman mo. Nahog siya sa hagdanan. O sa'yo mong gibuhat din ha? Te, kumusta si Venus? Karoon na lang ka mangumusta nga doon na nida utang nahitabo sa kumanghod. Te, Kung doon na may mahitabo sa kumanghod, ikaw yun ang sadaan. kinuo ko. Venus, salamat nga nakigsulti ka na ako ron. Hayop ka. Ikaw mo'y nakaingon gano'n nawaag akong anak. Venus, sino ako? Wa kay ayaw pagkalalaki, Hayden. Dili ka makakitag babae nga mutarong nimo sama sa imong pagbuang namong tanan. Venus, Magkalimtan na ita. O ayaw naging pakita sa imong nauna ko bisag kanusa. Venus. Ma, pa, mananghid unta ko ninyo ba nga muadto ko Manila? Uy, magunsa man in town ka dito. Uy, Jovelyn. Manarbaho ko, ma. Namay mo tabang ako nga makasuod ko og trabaho. Kung anilan di ka sa ato narbaho nak. Ganahan magod ko dito sa Manila, pa. Aron sa ba nga makaadto kog laing lugar. Sugot na lang pa, bi. Mularga ko Manila, ha? Ay, unsa man dong ato ning palargahon. Dako naman ha. Palagahan na eh. Ay, salamat ng taon kay nakasuod kong trabaho din sa Manila. Day, Joe! Palihog sa kong bisip sa gi-deliver, kaya di po kayo gibuhat. O, day! Salamat, Migo. Uy! Bisaya, di ka? Ah, oo. Ay, parehas dito. Ila-ila po daw eh. Kaya parehas mo dito mga Bisaya, di ay. Ako din si Jusrel. Ikaw? Jovelyn. Nya, wapit na lang sa ko din eh. Ah, nga naman. Aron makakita ko nimo. Unso? Job, kano sa day mong day off day? Karong sunod si Mana. Naana ko day off. Nga naman ang di ay? Pwede ta manuroy? Ha? Ang ano manuroy man ta? Kuan, gusto lang ko nga magkasuod na ba? Kay parehas biya ang mga Bisaya. Aw, hinoon. Arion ti ka ha, sa sunod semana. Manuroy ta aron sa masuwito ka din sa Manila. Sige.
sa man, nalingaw ka sa tunglaag? Lingaw kaayo, uy. Just, mamauli na ta na. Ihatad ako sa kong gipuy-an. Karon na lang tadaod, kay doon na po ko isulti nimo. Unsa man ang imong isulti nako? Naunsa ka, uy. Nitutok ka magod na ako. Kining, Job, I love you. Jezreel. Sorry kayo ha, basig makaingon ka ba nga akong gipahimosla ng higayon. Ang tinaw, Job, sa una ko palang pagkakita nimo, ganahan na kay ko nimo. May chance ka ako nimo, Job? Mutog ana lang pud ko sa Tinoo, Jess, ha. Ganahan masab ko nimo. Mao ba? Nga sa ato pa, kita na? Ha? Jezreel. Ako na kang gisugot. Salamat, Job ha. Ngayon mo na akong gisugot. Basta, ha. Isaad lang ba yung ako hangat. Dili ko nimo pasakitan. Oh, Job, isaad ako nimo. Nga ikaw rin akong higugmaon, uguan ay lain pa. Day, Jov, magsige na lagi mo kuyog ni Jezreel nga manuroy. Uyab na mo? Day. Ako siyang gisugot. Mao di ay. Sige, Day. Good luck sa inyong relasyon. Jess, dugay na ta nga nagkauyab ba, pero dili ta friend sa Facebook. Huwag ko ni mo gi-accept. Okay na na, oy. Di sa ko ganahan mag-SB. Maayo man gud tong friend ta sa Facebook. Para na ko no, mas maayo og di ta friend sa Facebook. Ha? Nga naman? Aron kung mag-away ta, di ko ni mo ma-block kay di man ta friend. Ikaw, gyud. Day, may isulti ko ni mo bahin ni Jezreel ba? Ayaw lang kalain, ha? Unsa man na, day? Minyo naman din na si Jezreel, Day, uy. Ug may anak. Day, ayaw ganig binuang diha. Wag gyud ko magbinuang nimo, Day. Aron gyud ka mo tuo nga minyo na si Jezreel, no? Dali, ato tanaw na yung Facebook. Kinuha ko. Di ay picture kag i-upload sa Jezreel kauban siyang asawa o anak. Unya unsa man? Mutuo na ka nga minyo si Jezreel? Gilat lang dahil ko diya. Pasaylo ako, Job. Ganong imo ba nagibuhat na ko, Jezreel? Ganong imo ba kong giilad? Miniyo ka man di ayong may anak. Tungod kay nahigugma ko ni mo, Jubilin. Higugma? Huwag ka mahigugma na ko, uy. Kay kung nahigugma ka pa na ko, dili unta ka manguyab na ko, kay dako kang minyo. Pasaylo ako, Jubilin. Masaylo asap ko, Jezreel. Maputlo na to ni atong relasyon. Job, di lang ko ta magbuwagon. Nabuang ka? Pag sige magbuwag. Himuon ko ni mong kabit. Di lang ko ta magsaba. Ato lang itago ang atong relasyon. Sorry, Jezreel. Mahalitik ka. Pero dili ko gusto makapasakit og tao. Dili ko gusto nga buangon na tong imong asawa. Mo, please. Magkalimtanay na lang ta. Jubilin. Unsa? Muhawa ka din, eh? Oday. Kay masamot lang kasakit ang akong dugan. Uy ko na. Magpabilin ko din, eh. Kay may manghigayon man nga mo. Anhigit sa Jezreel. Oh, ikaw ko, Day. Sige, Day. Muduaw lang niya ako ni mo sa imong gipuy-an.
Pila na kabuhan ang nakalabay. Sukad pagbuwag na mo ni Jezreel. Pero hangtod karon, wa agit ko makalimot niya. Ginoo. Nabangi ko nga akong makalimtan sa higpit si Jezreel. Kumusta naman ka, Day? Dili pa kayo okay, Day. Mao ba? Maayo gani, kay nakahigayon kag suroy din sa akong gipuy-an, Day. Na, gisugo ko sa tong amo, Day, uy. Ha? Unsa may gisugo? Pabalikon ko no kasi mong trabaho, Day. Kay, kuwang lagi may tindira dito, uy. Day, nahibaw ka na bagid sa rason ha, nga ni pahawa ko dito. Kay, dili na ko gusto makita ni Jezreel. Day, wa na si Jestrel. Lain na may tig-deliver dito. Mao ba, Day? Maong balik na dito kay wa na ang tao nga nakapasakit nimo. Oh, sige, Day. Mobalik ko dito. Lipay, gid kaayo ko, Day, nga nibalik na ka din eh. Kay na, laay kaayo, uy, kunwa ka. Ikaw, gid, Day. Oh, Na-delivery, Day. dali, Day. Kitang duha ang muduol kay ako ka ipaila-ila ni Wency. Bisaya sad na. Hi, Wency. Hello? Ila-ila din mo sa kong kauban, Wen, si Jovelyn. Ah, hi, Jov. Oh, hello. Gwapa may kauban, day. Buyag. Pwede ba ngayon si mong FB account, Jov? Nanawag banda yun? Siyempre. Kay nalipay ba ko nga imong i-accept ang akong friend request. Mao ba? Jov, mangutan ako ha. Ano kalain? Unsa man na? Nana kay uyab. Bago raming nagbuwagwan, uy. Nga naman. Unsaon? Giilad man ko niya. Minyo man di ito. Na-scam, di ka? Murag anak, gyud. Bida, no? Sa sa ning upang laki, eh. Bisag binyo na. Muyab ang gihapon. Ay, nako, maog gyud. Nagduda gani ko nga. Minyo sab ka? Oh. Mo ni katawa man ka? Kita ba dili mo katawa na, eh. Nga, ningon mo kang minyo ko. Ulitaw tong ko, Javoy. Ug, wapag ko uyab. Ugon... Kung imo lang kong sugton, makauyabing ko. Wansi. Klaro man kaayo nga naibog to Wency ni mo, Day. Kay na, pilit, kay tanan-awa ni mo. Uy, naunsa ka, uy. Unsa man? Naguna-una nasad ka ni Jezreel? Dili lang kinako malikayan, Day, nga. Musod siya sa kung una. Day, ang ako ikatambag ni mo, no? Ilubong na to sa kalimot si Jezreel. Ugsugta na si Wency. Kumusta naman itong akong giingon ni mo, Jov? Wansi. Basing nagtuo ka nga binuang ning ako ani mo, ha? Bisan to, dog, bago lang na nagkaila, Jov. Pero, nakagusto na ko ni mo. Maong, sugta na lang ko. Bago pa ko nasakitan, Wansi. Og dili na ako gusto masakitan pag-usab. Nakasabot mo ko, Jov. Pero okay na, huwag mo ko magdali. Andam ko mapaabot, hangtod ka na sa akamaluoy na ako. Salamat, Wansi. Pila ka buwan nga nag-antos si Wansi sa pagpanguyab na ko. Og ako nakita nga, tinud-anay ka lang yung tinguha din ako. Hangtod nga akong gidawat ang iyang gugma. Sa pagkakaroon, minyo na mi og may duha na kaanak. Dinhi na lang ko to, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
sa kaap. Ano ba siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Campo Otso ning Lanilla, Cebu nga dumadatampo nagdasangan nga Drake. Tinuod mo? Iimo na kong gisugot? Oh, Drake. Uyab na ta. Salamat kayo, Mir, nga. Huwag ko nimupan to sa dugay, ha? Ayaw lang ko pasakit Drake, ha? Oh, diloy. Giuyab ti ka, nga, pasakitan. Dili pasakitan. Sa to, bay? Uyab na mo, Mira? Oh, bay. One click, right? One click. Wow, grabe nga ni mo nga. Naunsa ng taong gabay Draco, eh. Ano naman? Ay mo ang giapil si Mira sa imong listahan, eh. Nunsa ka da? Eh, bray, pakunkuan pa ka. Kadaghan na ni mo uyab, ba? Nga, nanguyab pag kang Mira. Bay, binuang ang gutong ako unta niya. Nga, isukot man. Aw, sige na lang. Ay na ba si yaw-yaw di agad? Mag-iinom na kay uga na kinitutok na ako na. Ya, sige. Nga, sa may ato yung nun. Sa unsa? Ang importante nga, mahubog ta. Daga babay! Daga man! Eh, napalabi, oy. Naunsa man ka. Ha? Na, hubog na ka, oh. Ha? Hubog ka na kayo. Ubog down! Ako, ubog! Kaya ba kaya eh? Oh, pero wata sarasay man. Mao na, wa pa mahubog. Uy. Alabay, Oh, ang imong maning uyabo si Mira. Mira! My loves! Niyam lagi ka. Naamang ko'y nagsulti na ako nga hubog na kaayo ka. Maunggi apas ti ka din, he. Pinangga kita kasi mong uyabay kay giampas mi ka din. Sakto na nang imong giinom, be. Ako kay hatod sa inyo. Yamat. Ikaw hatod ni Bay Drake, Mira? Oo, kay maunsaw niya ni kung magpalabi ni kinom. Dali na, ihatod ka na nako. Tabangan lang ka na kung gagag ni Bay Drake. Dahil Mira kay, basi matumba mo. Salamat sa pag-apas mo na ko, Mira. O paghatod sa nimo sa amo. Okay ra, uy. Uya, ta. Sa sunod, ayaw palabig inom, kay tingalig maunsa ka. Basi binuangan unya kas mga bugoy. Mira. Salamat kayo. Musta Bay Drake? Okay na ba eh? Ayan sa man. Inom ta? Ay, pawala ko ba eh? Eh, nakuya doon ron. Huh? Saan ka? Adto ko ni Inday. Katong lain ni mong uyab? Ubay. So, sa sunod adlaw na tayo mag-inom, ha? Sige. Ikaw bahala. Why problema? Buhi pa di ay ka? Buhi taon eh. Lain na po di mo eh. Wala mo kapakita na ko. Abi na ko gwa na ka. Ha? Nabisi lang ko day. Busy ko sa trabaho. Busy sa trabaho o busy ka sa lain ni mong uyab? Uyab boy! Ikaw raman akong uyab. Tarungagin ko, Drake, ha? Kay kung ako ganyan mahibawaan nga may lain kang uyab, sorry na lang yun. Kay buwagan tagid ka. Day. Ang Daya J. Ang pal... Uy, mo ba bay? Nag-away rin mo sa layan ni mong uyab kato si Inday? Ubay? Nasuko nga. Tagsar kong napakita niya. Bida, no? Yan, saan na ni mo ron? Kung buwagan kang Inday. Ay, gool naman ni mo nga. Napabasmira. Tanawa, Drake, o kung ganahan ba ka, ana? T-shirt? Isukod kung masakto ba ni mo? Nganong imong kong gipalitan og
t-shirt. Ganahan lang ko. Oh, nga naman. Dili ka ganahan? Oh, gunahan, oy. Oh, isukod na. Brad! Betek! Oh, Asa boy. mo ron? Nakon sa amo, eh. Nga naman da? Suruya ko dito sa amo eh. Ha? Nga naman? Limo tay. Birthday na ako ron eh. Ha? Imo na yung birthday? O taon ba eh. Nung are na dire kay di ate dagang mainom. Ayay. Nga sa ato, babay. Hubog na sa daan, eh. Anak na pa dong. Maong dali na! Doktor, niyo. Bebe. Ayaw paglangas kay tapuhan ti ka ining towel nga gibasa na ko aron maulian ka. Palabi man taong kag inom, uy. Anong imo tapuhan, Mira? Tungod kay love ti ka, Drake. Ngano ko taong ni katawa man ka, Drake? Love ko ni mo? Unya, ikaw, di man ako love. Drake. Lagi. Mga itinuod. Ako'y gugma ni mo eh. Binupang numudong ako pagbanguyab ni mo. Gikalingawan naman teka. Nga. Sugot mo ka. Drake. Usa naman kasi man nga wa nang mapakita sa miran ako. Unsa man kinahitabo niya? Agoy, mo ba? Nagpalayo na tingali ito nimo. Ha? O, imo magkang gisultihan og sakit atong nakainom ka. Oo, lagi ba eh. Na, Hubog ko ato eh. Ug ako siyang naprangkahan nga ako'y gugma niya. Ug ako lang siyang gikalingawan. yay ka kung mauna. Nahiubos to nimo. Lakaw na. Ato or tawag ito. Pangayo pa sarilo. Nanawag man lagi ka. Dugay-dugay na mong nga wala ka magpakita anak ko. Nabisi lang ko, Drake. Nabisi ka? O naiubos ka na ko. Drake. Sorry kayo ha, Mir. Nakasulti ko na mo og sakit. Okay ra, uy. Noon sam ko. Kimingaw mahino ko, Mira. Mas gusto na mahinoon kong naasi pirmi. Ay, nayabag naman hinoon ko. Wala gidangat nimo. Kung mauna, naigugma na kang Mira. Murag maog iting nalibay. Kay Maog yun. mingawon ko niya. Imo lang siyang gikalingawan pagpanguyab. Unya, imo pagsultihan og sakit kay nga mga pong. Nya karon na in love na hinuon ka. Mao lagi, nayabag naman tingal ko bay. Magkita tabi. Ha? Nga naman? Gimingaw ko nimo. Gimingaw ka sa babae nga imo lagi kalingawan? Oh. Ang babae nga imo lagi panguyaban pero wa kay gugma? Nangayon na ba kong pasaylo nimo ha? Sige na, Mir. Magkita ta. Dili ko makahigayon pagpakikita ni mo, Drake. Kaya di ako sa ko igsuon. Asa man? Di sa lutupan. Inigbalik na lang ako diha sa Minglanilla. Magkita ta. Dili naman ko makahuwat nga mo paulis, Mira. Imingaw na gid ko niya. Ako siyang atuon sa lutupan. Di nagig ko sa lutupan. Akong tawagan si Mira, be. Ako siya pahibaon nga di ako sa plaza. Ikaw, cute. Kanong pa ba nga naglingkod nga nagkatawa? O may kaubang lalaki. Si Mira man na. Mir! Drake?
lagi ka? Niapas ko nimo. Oh, Mir. Kinsam din yung kuyog mo. Iya kong uyab eh. Unsa? Mir. Unsa puti pa sa puti ni? Sorry kaayo, Drake. Pero dili na ako makaantos. Looy kaayo ko nga ako ipamugos ang akong kaugalingon sa tao nga wa mahigugman ako. Mira. Ay kabla ka, Brad. Ang isa di mga panggaon ko si Mira. Ug, yan ko siya pasakitan sa mas imong gibuhat niya. Dili man sa kaangay mag-uol, Drake. Kaya daghan magkag-uyab. Maong adto na lang nila. Kalimti na lang nga may Mira kasi mong kinabuhi. Buang ka ba tingali? Giyon sa ba mo pagtimpla kong kape, ha? Dong, mauna mang good na. Wala me. Pawa na sa kuwa tubangan, be. Makasapot maka. Utawa na itong akong sulobon dito para sa trabaho, be. Sige, Dong. Nila ka? Wa na ko eh. Napuling lang si Mama. Sige na. Kaligo na kay tingalig malik ka sa school. Si kuya ni mo, nag-unsa naman. Naliko. Sige. Pamahaw na lang sa una. Unya, kaligo na dayon, okay? Okay, ma. Maay ka na kay gayon kag ano din sa bagay. Sige lang, hilak lang na ko. Paita bitaw, day. Mura ka kung wala lang himong sakto para niya. Mura magdili na asawa yung tanaw na ko. Mura na akong sulugoon o taw-taw na lang giniyas bahay. Okay naman utan ako, day ba kay, siyempre, obligasyon man gina natong mga asawa sa atong bana nga silbihan sila. Pero kaning hapit na lang ako gibuhat sa iyo para niya. Ay. Lain-lain ko tayo problema din. No? Ako sa gani dis amo, kapoy naman sa kuskumba ng badlungon. Hinoon, ako'y mangisog din sa amo. Pero amo to sa niyang akong bana, murad ko kay bawag sa obligasyon. Wag gani trabaho, sige lagpahayahay din sa amo. So, gawasan ko na siya, yung taon din sa amo. Unya ako, may nagkabuang ko unsa, asa kong ikonsumo kada adlaw. Pero saon man ako nga, nahigot naman ko tayo kami yun. Dili naman ta magkagawas. Maong ato na lang yun, ihilak na lang. Ato na lang ihilak sa hilom, kining atong kagulanan. Kay lisod po, kung magpakita ta sa atong mga anak, kamuhilak ta. For sure, mapiktuhan, maganda sila, di ba? Maulaki. Sige, day, uy. Salamat sa time, ha? Muato na sad ko kay Basig. Namuhi na silang alis ron. Ako pa itong kuhaon. Ay, way problema, uy. Ano yung nagkut sa bahay, anytime nga makinahanglan ka doon ka istorya. Thank you, day. At least digaan-gaan akong pamati. Nak, wa pa maabot si Papa nimo? Wa pa man, ma. Hello? Ayaw na lang ko ninyo paabot sa panihapon. Kay magduwa mag-basket ko yung sa mga kauban. Mga oda na tayo ni kauman. Mao ba? Sige. Ginoo. Bisag wa na ko makasabot sa among kamilyon. Unta hatakan pa ko ni Bukusog. Aron ko magpapiling likon para sa among mga anak. Bisag kaapoy na. Bisag usahay labi na kayo i-give up. Siya na ron. Ako ablihan.
Kadugay ba mo nang abli? Pasensya na dong ha. Nakatagpilaw mangug ko. Ngano na ginom-inom man ka? Ay, kalingaw-lingaw mis ako magbarkada. Ikaw ba? Wa kang giri angay mamadlong na ko kay hilasan ko. Dong, Wa pa lang unta ka mamabdo sa itong ikayo na nga imong gipahimusla ng akong kahubog. Ha? Dili unta ako mapugo sa akong mga ginikanan nga pakaslan ka. dong gusto na. Hupog ka. Bawa ka, ha? Bawa ka. Kapila ko na gipugo sa nga akong kaugalingon. Pero hangtod yun, wa gyapon ko'y gugma ni mo. Dong, Dugay gyapon kong mauli ron hagay magduwa gyapon big basket sa kong kauban. sige dong. Amping. O kuaning si Kumbil. Grocery ang katungana. Uman, paliti ang mga bata sa ilang kinahanglanon or kung sa ilang gusto. Ha? Ikaw na balag budget, ana. Sige dong. Salamat dong. Mga anak, dili na lang nato paaboton si Papa ninyo ron ha, kay dugay pa siyang mauli. Mga na lang ta. Oh, hello dong. Bet, si George na gawin John John. Amo gina sa hospital si John John kay Gitaki. Ginoo ko. Unsa? Papa! Anak hintom na. Di ko ha naman sa gahal si Papa ni mo. Naano sa si Papa, Mama? Oh, anak. Mag-pray lang ta ni Papa Jesus, ha? Nga dili niya pasaktan si Papa ni mo dito sa heaven. Okay, Mama. Ma? Naibabay sa gawas, ma. Mutanaw na siya sa haya ni Papa. Kinsa ka? Nahibaw kong karon ka pa magkakita na ako. Pero maluoy ka. At lagi ko gigayon nga magkakita niya sa katapusan. Nahibaw kong dili mo maayong relasyon si Mambana. Tuwad kay nagkuyog misod sa 5 katuig. O gani, maplastar ako sa among unang anak. Amsa? Maluoy ka. Nahibaw ka ba sa imong gipang istorya? O ingon anak ka na lagid ka bogo nga dili kay mao mo sabot sa sitwasyon. O, wa mi maayong relasyon sa akong bana. Pero wa na magpasabot nga mosugot ko sa imong hangyo karon. Ngayon na kay kang ani o wa ka maguna-una sa kunon sa may bation sa akong mga anak. Nahibaw ka ba sa katumbuhi pa siya? Gamay na kayong oras siyang gihatag para siyang mga anak. Huwag ako mahibaw ko nahain siya atong mga panahon na. O basin ka mo kuyoga. O karon sa katapusan higayon, dili ko musugot nga na ay makasamok sa una-una sa kong mga anak. Ako gihapon ang asawa. Busa na ako'y katungod nga papawaon ka din karon dayon. O kung mamugos ka man gani, magpatawag yung kong pulis. Puslan man nga imong giguba nga mo pagpuyo. Dili tigatagan sa imong kalinaw. Grabe ka, Chinchon. Bisag wala ka, pero kitunga ka na dinatag ka kumot. Sakit ka yung bibigyan mo. Bisag
atong mga anak na lagot sa ang imong hinauna. Mga anak, ayaw mo kabalaka ha. Bisag wa na si papa ninyo pero maningkamot ko nga makahuman gid mo sa inyong pagtuon. Hangyo lang nako nga ayaw intaw mo pagbinuang ha. Uma. Congratulations, anak, Jairus. Graduate ka na gid sa college, anak. Salamat sa imong sakripisyo, ma. Bisag ikaw rang usa, pero naningkamot gid nga makahuman ko sa akong pagtuon. Basta para ninyo akong mga anak. Oh, Alice, ikaw na susunod ha? Yes, kuya. Ma, nadawat na ba ko sa kong gi-apply ng trabaho? Mao ba dong? Maayo hinuon ang balita adong. Pero maulagi ma. Sa Davao, Uy, unsa? Kalayo gud. lagi, adto ko i-assign ma. Pero ay kabala ka ma. Pwede naman tayo mag-video call per me. Ay, mahala sige. Ikaw good. Bisag sakit na ako nga malayo ka namo pero kung para sa imong kaayuhan nimong adtuon anak, andam ko mosabot nimo. Pag-amping lang jud didto. Taon-taon na sa si kuya dito sa Davao man, no? Onak, Kanas aman daw siya mauli, ma. ambot lang sa kahanak. Wa may hisgot. Tuod di ay ma ba? Nabi may group project ron, ma. Okay lang nga madugay kog uli ron. Uy, nak. Murag, mabalak ka man ko ana. Da kay, babae ka para ba? Basin pa hinuog doon ay daotang mahitabo ninyo, simbak ko lang. Anhi lang mas ato, nak. Maayo din mas ato kay mabantayan ta mo. Aw, sige ma. Ingan ako ako mga classmate. May nga punti. Ako des, Dennis. Kuya ko ni Grace, classmate ni Alice. Ako lang kikuyagan para safe inaguli. Di man gud mo kumpiyansa sa akong mama, kay basin dunay daw tan niyang itabo ba, si Bakula. Ay, nakasabot ko dong, uy. Mausad bitaw mo ako musugot nga mo ato si Alice ug laing bahay. Sige ha, mangandam sa ko sa inyong snacks ha. Kabangan lang ka, te. Ikay bahala. Anak, pagsugod na mo himo diha aron, dili mo maabtan og ngit-ngit. Tingaling mabalaka ang mga ginikanan ninyo. Oh, kinsa maning nag-text? Number raman. Hi, Beth. Si Dennis ni. Oh, Dennis? Akong replyan. Kinsa na Dennis. Okay na. Nasaan mo na ako. Oh, nanawag ay. Hello? Hi, ma'am. Kinsa ni Panihog? Katuning kuya sa classmate ni Alice. Katubitang niya na diya sa inyo. Katong nag-group project sila. Uy, dong. Unsa may ato nimo, ha? Walang. Nangayo ko sa imong number sa imong anak na si Alice kay agpay ramday ko no kang single, ma'am. Unsa? Gusto unta ko mambang if nakay time, makipangaon ko nimo sa gawas. Uy, dong. Wa ko'y panahon para, ana. Kung nagduwa-duwa ka man ganis imorong pangidaron, ayaw intaw kong iapil-apil kay pila na edad na ako ikumpara nimo. Ma'am, tinarong maning ako aman nimo. Ambot ba kung mao ba nilang gitawag nga love at first sight? Pero sa una pa lang na kung pagkakita nimo, ma'am, wa na din ko makasabot sa kong gibati. Di na ko mahimutang sa sige na ko gunahuna nimo. Maong nangayo gyud kog number nimo sa imong anak.
Taon sa matong tawhana. Ako magigitlipan. Wa ko mataw gahapon aron dili ko mahibaw ani mga ingon aning binuanga. Ayo! Ayo! Oh, kinsa man ron? Akong susihon. Ay, Oh, nagunsa ka man din eh. gusto lagi kong makipangawon nimo. Unsa? Uy dong, ayaw na gud pagbinuang. Naamaw ka namang gitingali, uy. Naay daghang batanon nga sexy og fresh dong. Ayaw intaw na ko, uy, katiguwang na ko. Nanakoy duha ka anak. Bisag magguwang kag edad na ako, ma'am, pero di gyapon ka mailhan, oy. Batanon ka gyapon tanaw. Dong, intaw. Ayaw intaw usiki imong oras og panahon nako. Bata ka pa. Daghan pa intawon kay kag mahimo. Bet, Oy, pagtahod intawon sa tiguwang ha. Mas maguwang pa ba ako nimo? seryoso di ko nimo. Ako'y paki kung sa may sulti sa mga tao na ako. Please, satagin ako chance. Kung akong i-prove nimo nga sincere ko nimo. Oh, Dennis. Kung mauna, suway. Day, uy, bata pa man, uy. Oy, kung seryoso siya ni mo, day, wala kaso, uy. Ang importante nga kamong duha. Pila naman ka kabuan na magsigig pa ni Sita sa inyo. So, buti pa sabot anak nga tininuod ang iya ni mo. Total dagko naman ang imong mga anak, uy. Sabot na sila. Kinalan sa baya nga na kay Paris ini tiguang ni mo. Kaya ka ng imong mga anak, mabiyaan ragyapon ka anak, puhon, kay mga minyo man na. Day. Sa ato pa, imo na kong gisugot. O, Dennis. Pero kung mapulaan ka na ko o kung makarealize ka man gani nga sayop ni, sayop ta. Sultihi lang gid ko, ha? Andam kong musabot ni mo. Di ko mo saan or mo istoryag patapos karon nimo. Pero makalaom ka gyud nga tarungon ti ka sa pagda. Ug salamat kay sa chance nga imong gihatag ako. Dennis. Day Melda, ato taon nagbaskitan ha. Nindot kayo ang duwa niyang gabi iday kay naangti mo itong akong giingwa di mo ba nga mga gwapo. Mao ba? Ay, dili unya kutugtan nilang mama. Oh, ikyas na lang good. Bintana na lang agi good. Pero may bitaw ka ano. Sige, good. Ako kinagtits ng mga gwapo. Ay, huwag imano ko ng mga pagsige na kong syagit para ma-cheer nila, tay. Ito na tayo, ay, mamauli na ta kay basig. Masakpan ako nga ni ikyas ako. Oh, ano, tay? Nagpadong lagi na tayo ang gwapo. Ha? Hi, miss. Ay, gusto lang dahil ko magpasalamat nimo. Nakita mo gud kong i-cheer ka na mo, umayo, sa mong duwa ganina. Ha? Dili man to ako. Ay, maog yun. Ako maguto gwapo. Oh, ikaw dito? Salamat ha. Ako din si Arman, miss. Pwedeng makigila-ila nimo? Ako? Nganong ako man? Ganahan ako. Pwede, miss? Ay, kaswerte ni mo, day, oy. Basta manguyab siya ni mo, sugtagid ha. Ha? Unsa? Osba ko no, basig na bungo lang ko. Manguyab ko nimo, Melda. Ganahan kay ko nimo. Sugta ko, please. Sige, good. Basta, ayaw ko binuangi, ha? Di ko na mahitabo, Melda.
Day, nagka-istorya aming mama ba? O niuyon siya sa akong plano? Plano? Nga unsa man? Nga magpakasal na ko nimo. Unsa? Arman, kabago pa na to. Pila pa lang ko takabuan. Ay, sagdi lang, good. Ang importante nga mahal ko nimo. Ug mahal sa tika. Ug importante para nako nga niuyon ang akong mama. Ha? Milda? Oh, sige. Arman, dali na. Malate na ta. Alas 10 ra ba nga itong schedule? What sa kadiyot, Milda? Pabuton lagi na to si mama. Ay, naunsa may taong ka, Arman. Uy, naibawabaya ka ha nga, dili pwede nga malate ta. Adlaw in taon sa atong kasal, uy. Bisan og civil wedding lang, pero kinahanglan nga mo to nga ta on time. Basta, di ta mo ato kung nuwa si mama. Arman! Oh, niya na si mama. Kasal kita, Milda. Ako ka na kita. Milda. Arman, hinaya lang ha. First time para ba na ako? Mao ni pinakanindot na gift para na ako, Milda. Ang imong pagkabirin. Arman. Arman, magdos na ko! Ha? Yes! Mapala ko! Inday, ayaw na paghilak. Sa may problema ni mo, uy. Gilisa naman ang tati kag diaper. Unya man na sa kagtutoy. Nga naman ka, uy. Oh. Ay, Diyos ko. Kainit mo dahil mo. Asa naman dahil sa Arman, uy. Ay, salamat. Salamat kinanawag na gitaon. Hello, Arman. Asa man ka? Milda, niya ko sa ilang mama. Pauli na dungbi, kay ang bata nagsigigilak. Init ka ayo siya. Na pa man milakaw ni mama, uy. Kung nagsabot na mi nga, arin ako matuog. Di lang ko na kung pauli niya, ha? Unsa? Nahibaw ka nga naglain ang lawas sa imong anak pero mas unahon gid mo ang inyong laag sa imong mama, ha? Milda, kining... Ako, Armando, nagpasensya na gyud ko anang kang mamas boy nimo. Kay dili ko gusto gubot. Pero karon, na-realize na ko nga mas priority gyud nimo ang imong inahan kaysa sa imong kaugalingong anak. Mas maayo pag magbuwag ta, Arman. Utsa? Gikapoy na ko, eh. Magbuwag ta. Unya, kaya ni mong buhion si Inday nga, wa si Arman. Kaya nun ako, day. Total, bisan og naa pa si Arman. Dili man sa kumakalaom niya. Tuara man iyang naong sige gyampungat sa iyang inahan. Mutrabaho ko, day. Buhaton ako ang tanan para sa akong anak. Ay, day, sakto. Nainangitag tindera sa karinderya nga akong itrabahoan. Ipasod ti ka, ha? Kitagan og taho dinis karinderya, uy. Excuse me, miss. Paliho ko additional soft drinks. Kakwapo niya. Okay, sir. Di ara, sir, oh. Salamat. Uy, day. Kibaw ka? Kortahan ba yan to? Nagtrabaho tas bangko. Mao ba? Unya, nganong ari naman siya sa karinderya magkananan? Ay, ang. Lamian man kuno kayo siya din eh. Kaya hay siya magustuhan sa? Oh, sir? Uy, hala, close na ba mi, sir? Sige lang. Ikaw man ako tuyo. Ha? Ako? Nga naman, sir?
Wa magud ka mawa sa kong una-una, sukad nga nakakita ko nimo. Oh. Pwede kong manguyab nimo. Ha? Gisugot ni mo? Oh, basin pa dik magkasinabot mi, di ba? Hinuon sad. O niya, day. Naibaw ba siya nga may anak na ka? Ha? Milda. Roy, kadiyot lang. Roy. Ikupog. Naghinam-hinam na kay ko nimo. Milda. Roy. Diyos ko. Maptos ko. Kinahanglan may baw si Roy, ani. Yes! May anak na ko! Nalipay ka? Oo! Kay, dugay na ko nangandoy og anak. Salamat, Milda. Salamat. Pero, Roy, may isulti ko nimo. What's mo na? May anak na kong daan sa akong bana. Unsa? Minyo ka? Oh, Roy. Sorry. Makasabot ko kung biyaan ko ni Bukarod. Mahal di ka. Og nanang ko tayo umaabot ka, anak. Maong, dili mahitabong mubiya ko ni Mumilda. Salamat, Roy. Salamat. Oh, kitsa man eh. Number naman. Hello? Hello, Milda? Oh, Arman? Unsay tuyo ni mo? Kuya, uwari mo sa? Nakauyab na ka? Ha? Oh. Kini mo iti niya. Ayaw lang yung pagpamabdo sa laing lalaki. Kay ikihiya tagid ka, Milda. Unsa? Kumaw na. Mangrarga sa probinsya. Unsa? Palayo ta din eh. Simba kong tinudoon niya ang iyang gisulti. Dili ko musugot nga mawa mo na ako. Dili ko mabuhi og mawa mo sa kong anak. Salamat, Roy. Sige. Ato ta mo uli sa mong probinsya sa Leyte. Day, pila lang takabuan din sa probinsya. Lisod na nga itong kahimtang din eh. Dili sama dito sa syudad ba nga mayo nga itong kita dito. Pero, dili ta magmalinaw dito, Roy. Naa akong bana dito. Kadiyot sa... Hello, Day. Day! Balik ka mo din ni Cebu, oy! Ha? Dili lagi pwede, Day. Kay si Ay, Arman. sos! Ikahadlok ni Arman, oy! Dili na siya makakihanin niyo. Ha? Unsay... Day, mas nag-una pag panganak ang babae sa imong bana. Og siya'y amahan. Unsa? Animal siya? Iya pa ko gihadlok. Pila ka buwan nga nagtago ta din sa probinsya o niya siya nakapamamdos na daglain? Mamalik ka sa syudad, Milda. Ug atong lihukon ang annulment ninyo ni Arman. Oh, Roy. Gusto kong pakaslan ka, Milda. Maong buhaton ako ang tanan para maanal ang inyong kasal. Salamat, Roy. Salamat. Tungod sa pagpaningkamot ni Roy, naanal gyud ang among kasal ni Arman. Og nagpakasal dayon mi sa simbahan. Karon natiguang nami og wa pagihapon mawa ang among pagmahal sa usag-usa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo.
More power sa RMN. Somehow ako